Mayong adlaw mga bata. Atong katunan karon ang kabahin sa mga ngalan sa miyembro sa pamilya, mga kawani sa eskwelahan ug mga katabang sa komunidad. Ato usab nga hibaluan ang mga trabaho nga ilang gibuhat ug mga buta nga ilang gigamit. Apan sa dili pa, atong balikan ang inyong nakatunan sa miagi nga semana. Atong butangan og check ang mga buta nga makita sulod sa classroom. Ug ikis kung kini dili nato makita sa sulod. Atong pagaisgutan ang mga ngalan sa mga miyembro sa pamilya, personahe sa eskwelahan, ug ang mga tawo nga naghatag og serbisyo sa komunidad. Atong unahon sa pag-isgot ang mga ngalan nga atong gamiton sa pagtawag sa mga miyembro sa pamilya. Si Papa o Tatay. Si Papa mo trabaho o mangita og kwarta para sa iyang pamilya. Mama o Nanay. Unsa man ang trabaho sa inyong mama? Daghan og trabaho si Mama sa balay. Iya usab nga giatiman ang tibuok pamilya. Si Kuya o Manong. Si Kuya tabang sa mga trabaho sa balay, sama sa pagpamispis, sa tanom, magkabo, utabang ni Papa ug uban pang buluhaton. Si Ate o Mana. Si Ate mutabang ni Mama sa mga trabaho sa balay, sama sa pagpanglimpyo, paglaba, magatiman sa mangod kung wala si Mama o uban pang mga trabaho. Si Baby o kinamangkuran. Si Baby ang naghatag og dugang kabibo sa balay. Palangka siya ni Papa, Mama, Ate ug Kuya. Mga apuhan, si Lola ug si Lolo. Si Lolo mutabang ni Papa sama sa pagtanom ug pagbuhi ug hayop. Si Lola usab mutabang ni Mama sa pagtahi ug uban pang trabaho nga makaya sa iyang kusog. Atong pangdaon si Lola ug Lolo. Dili nato singkahan, labi na og dili na sila katindog ug wa nay kusog. Ato silang atimanon ken kung wala sila, wala usab ang atong pinangga nga Mama ug Papa.
Mao kadto ang tawag sa mga miyembro sa pamilya ug ilang trabaho o obligasyon isip sakop niini. Importante ang pagsinabtanay o pagtinabangay aron magpabiling hapsay ug walay away ang tibuok banay. Karon ato na sab nahisgutan ang mga tawo o personahe sa atong eskwelahan. School head o principal. Ang school head o principal maoy nagdumala sa tibuok eskwelahan. Siya gisaligan sa pag-atiman ug paghatag og kalambuan niini. Magtutudlo. Ang magtutudlo maoy magtudlo sa mga kabataan aron adunay makatungan. Tiglimpyo. Sila ang tiglimpyo sa tibuok palibot sa eskwelahan. Gwardya. Ang uban nga eskwelahan adunay gwardya nga magbalantay sa kahapsay ug kalinaw niini. Silang tanan angay respetohon tungod kay sa eskwelahan kamo gipangga isip ilang mga anak. Daghan pa ang mga gahatag og serbisyo sa atong komunidad. Dili lang para sa mga kabataan kundi para sa tanan. Lantawa ang uban pa nga mga hulagway na naghatag usab og serbisyo sa komunidad. Doktor. Ang doktor mutabang sa pagtambal sa mga masakiton ug uban pa nga serbisyong pangkalusugan. Nurse. Ang nurse andam nga moatiman sa mga masakiton kauban sa doktor. Sila maabdikon nga magmonitor sa imong gibati, ilabi na kung ikaw na ospital. Bumbero. Ang mga bumbero andam mosalbar og kinabuhi ug sila ang pinakasweto sa pagpalong sa dako nga kalayo o sunog. Pulis. Ang mga pulis ang nag-atiman aron magpabiling malinawon ang palibot ug maghatag og proteksyon sa mga katawhan batok sa dautan. Driver. Ang driver makatabang aron mahatod ang mga pasahero o butang ngadto sa iyang gusto nga destinasyon. Hinumdumi kini, dili pataka og sakay, musakay lang kung adunay kauban nga dagko ug kasaligan. Panday. Ang panday ang tigama ug balay ug daghan pa ang kaya niyang pandayon o himuon. Daghan pang katabang sa komunidad ang naghatag kanato og serbisyo. Atong respetohon ang tanang klase sa trabaho tungod kay dako
sila og ikatabang nato ug kada isa nila naningkamot usab para mahatagan og maayong kaugmaon ang ilang pamilya. Ang katabang sa komunidad adunay nagkalain-laing mga gamit o gikinahanglang butang aron sila makahatag og insakto nga serbisyo sa matag usa ka nato. Pananglitan, martilyo ug lansang gamit kini sa pantay. Gigamit usab kini sa mga magtutudlo. Importante nga adunay kompleto nga gamit ang mga katabang sa komunidad aron sila magbalampuson sa ilang misyon o trabaho kada adlaw. Daghang salamat sa pagpamati. Hinaot aduna kamoy nakatunan karon. Hangtod sa sunod mga bata.